Hi guys, it's me Anne and welcome back to my YouTube channel. For tonight is already what? Wait. Tonight is already, yes, 8:10. Tonight is already 8:10 p.m. And bani ko ninyo guys, magpauban ko ninyo kay ngit-ngit nas gawas char. Bitaw, magpauban ko ninyo, bani ko ninyo kay ang atong video for tonight is night skincare routine. Char, grabe. So night skincare routine. Char, marami butang na skin no i-care bitaw ay nagubutay i-care gamay sa atong skin ba. So mag night skincare routine ta. Ubani ko ninyo. Let's go! A few moments later. So guys, then ata karon sa gawas kay magwala ta, but before ta maghilamos, akong buhaton is mag-toothbrush jud ko daan before maghilamos. So ang atong toothpaste kay no other than Happy Shalala Char. Mag-toothbrush ata guys. Done, toothbrush. Bato ko na magpila toothbrush guys. Char-char ba? Bastante na toothbrush. No? Ban ba? Ay. Okay naman sa damahal kay toothbrush pero pila ra ba pod. Karon mahilamos na ta guys. So, mo na akong gamit ng sabon kanang kuan ni siya. Giputol na ako mo ni sabon sa Skin Perfection. So ako jung kanang ako jung kanang routine kada gabi gamiton jud na ako nga skincare way lain set ra jud na sa Skin Perfection. Yes, dili perfect atong skin, trying to be perfect pa jud ni. So sabon sa Skin Perfection, very kuan jud siya. For me, very effective siya ang sabon sa Skin Perfection. Actually atibok set jud sa kanang Skin Perfection Rejuvenating. Mo ni akong gamit ni skincare. Nay ba nung maghilak ko sila pero nang ilog ko bilog na ko eh. Para pa fair. Yes. Dahil ko tatawan ako gamay. Pilapin. Tatawan ko gamay guys. This is just an ordinary skincare lang naman. Done. Ayan. Wow. Yan, done na ang itong pagpanghilamas. So, let's go inside. One eternity later. So guys, nanuta karon sa kwarto and as what you can see, nakailis na ko kay after man jud na manghilamos ko kanang mag-toothbrush, dayon na nang kanang himasa and then sud sa kwarto ilis og duster. Then after ani mo na ni padayon to sa tuang skincare, yes. Padayon to sa tuang skincare. So atong gamit nga skincare or night skincare is no other than the Skin Perfection, yes. So, shout out sa mga nagamit og Skin Perfection diha, padayon ta mga sis. Yeah, so no other than Skin Perfection. Yes, diri jud ko ni ayon nga rejuvenating set. Kanang daghan akong mga rejuvenating set nga na try, but then diri jud ko na kanang kuan, diri ko ni ajon. Ayon maning naong no. So diri ko ni ayon nga skincare. Yes. So karon set na ni siya na pang cream nga pang day, cream nga pang night, and then sabon, and then the toner. So mora ni ako ang kuanoy simple ra kayo mga kanang skincare. So nana mo ko inablihan
Yes, ito na iatubang bas. Baka naman. Char. So, naman ko, nipalit mo ko ka ng toner po nga, dagko ba, aside aning set, napod sila yung ani nga toner. Yes, kining 120 ml nga toner, dagko siya. Mo ni how ang sagarang paliton. Basta daghan pa gani kong stock kay dili mo sila magdungan og hurot kay ang sabon na niya grabe dako jud kay na siyang sabon guys. Katong gigamit ako ganina, napod sila yung mga una ni charm no tag nag-promote. Napod sila nga nani ba isa ka karton nga sabon ra jud siya tanan. So kani siya sa isa ka set nga rejuvenating na siya cream nga pangbuntag, panggabi, toner and sabon. Pero stock ra na siya namo kay kani siya nipalit ko dagko nga toner. Yes, kani dagko nga toner 120 ml. Mo jud na mo ang paliton og daghan pa mig stock nga sabon, daghan pa mig stock nga cream. So toner lang ang paliton kay kuan man singana ni. Toner lang amo ang paliton kay para kuan po para makasave po. Kaya daghan kay sabon. Ambot lang ang uban doon ay mga kanang singana na waste kung unsaon pag kanang aray hanga. Waste kung unsaon pag kuan. Unsaon pagpahid ang gapas pero ako why waste ay san asa agi ang gapas basta makalusot. Na. So ginaapilan pud ako ni akong liog guys. Yes, aron mapantay pud ang color ba. Kailan ka jud ni puti kay tagnaw niya atong liog parehag color sa atong buhok char bato may dyan ang magkakuhan kini bitang ani hindi mo gong kuhan ba di man nang punta ng tambok pero kanang sagaran ba jud sa kanang ew see that ganahan ko sa toner sa Skin Perfection guys kay ngano grabe jud siya baka kuha og mga kuan ba grabe jud oh my god grabe jud siyang mahinlo sa naw super. Though bugason man gihapon ko pero tagsa na lang ba nganon lang tinagsa kani kadang dugay ko makatuog maigawas. And kani akong pimples kan po niya siya kanang dani sa ako ang condition my goodness. Sometimes it's due to my PCOS. Yes, kani akong pimples so wala jud ni pang-agap ra jud ni si kuan ba Skin Perfection nga dili siya kayo mo dagdahan. So mo to siya guys, humana ko aning toner. Yes, nabo koy basurahan ba gamay diri na puno na niya wa pa na kuan. Na nahurot na isa ka kuan. Mo naman ni kaduha naman ni nya mahurot na pod char baka naman ay mag-sponsor. Char lang. So karon ang isunod na to since gabi naman ta karon, ato isunod is ang rejuvenating cream kay ang pang day kay kuan man ni BB cream is SPF 30. Yes, ang pangbuntag unta mo na ko daghang stock very good nasa vanity. Yes, shout out sa SVR family for this vanity no. Dito ni nako palitan nila grabe jud kanindot sila dito guys. And then so mo ni siya pang buntag and then mo ni siya pang gabi. So since gabi ta karon di ari tas pang gabi no. So ngani ra jud ni guys, mao ra ni akong skincare. Bisag way nangutan na ako mo paibawon, mao ra ni char. Mao na isang isang pahidan ra ba. Ngana ra. Mao na, ambot lang si pinahiran ninyo basta kanay ako binisaya ra jud ni pagkapahida. Basta ba lang importante ba naka-skincare ta. Na nya buna kini atong buna may kuwag dako tag buna ba nagkinahanglan nig dako nga amount sa cream. Yes, okay ba? Then ang liog pud guys, di na to ipawahi oh my god. Di na to ipawahi ang liog. Siyempre, ako, butangan na ang liog. Baon lang sa uban ng butangan ba po nila. Pero ako, butangan na ang liog guys. Ako na ginaingon, gusto kong fair tanan.
So, anak kong pinahiran guys. Ambot sa inyong pinahiran. Sagdi na lang ko ninyo. Mira. Kasimple. So, done. So, mo to siya ito ang skincare routine. Yes. And then, after magod na hong maguan, after bito na hong mamahid sa hong now, kani, mamahumot ko. Char. Gani, di ko kada gabi mamahumot ko matog. Kasi syempre, madog biya sa tumbana. Syempre, lamit na humot ta. Asay sa lamit, now, humot pa dyan ta. So, yes, ako na yung mahalo, nagbalik. Diri, din ako nang isod. Kaya kani mga supply na kung ako gamita, diri ni sa sold sa vanity. Yes. So, yan! So, mo to siya akong skincare, no? So, wag mo mangutana akong i-share ninyo kung skincare. So, mo to siya ato ang skincare routine. So, sometimes, usahay, before matog, magsudlay ko, pero usahay ra dyan na, minimal ra kayo na Rag maihap ra sa tudlo kung manudlay ko gabi karon lisudap ni sudlayon Usahay, di ko kayo manudlay kay kaning haguan ko kay pagang. So, mo to siya guys. Nahuman na ato ang skincare routine. So, mo to siya ako ang gamit no nga skincare. As of today, mo pa dyan to siya. Kaya actually, ni-try ko another set of skincare. Grabe ka mahal ito guys. Unya, di na lang ako i-mention. Grabe ka mahal ito guys nga kuan. Tag 1,000. Unya, karon na, paggamit pa na ho, nangatol lahong naong guys. Grabe pagkaitumas ahong naong. Wa mo adyon ahong naong. In short, wa siya mo adyon sa mahalon. So, ara tas baratuhon kay diri man ni ayon atong naong, no. And very affordable ang magud kaayo ang Skin Perfection guys. As in abot kaya ang Skin Perfection kay ang isa gud ka set niya nga rejuvenating is 180 na. So, grabe kayo ka kuano, grabe ka affordable kaayo. So, siguro ni uyon akong naong, no, kay abot kaya raman. So, mao to siya. Ato ang skincare routine karong gabi una, and hope nga kanang wala, nag-enjoy na po mo. Kaya ko like ka share niyo, po ko like ka upload, ako like ka content, kaya busy ko. So, agwantahan na lang na ninyo. So, mo to siya. Ito ang video for tonight. My skincare routine during night. Yes, night. Kalahi man ang adlaw. So, thank you so much for watching. And please don't forget to like, subscribe, and share. And thank you so much sa tanan ng mga nag-subscribe, sa tanan ng mga nag-support sa ato ang YouTube channel, sa ato ang journey. Thank you so much. God bless you. Bye!